Dili maayo nga maghuwat og dugay si Leo Delfino. Wala pa ko'y nakalimtan? Husto. Day? Delia? Uy. Huwag po magini Day. siya mauli, uy. Sing, pakang kiting, sing. Paka, sing. Paka ron mauli yan. Uy, imo manong patiwasag pasakit. Mau bito na pa akong kiting. Nakuya pa ni. Day. Day? Ay, pay diha, uy. Bito. Ay, sama niya. No, sa ikaw may mamay pay diha, uy. Lagi. Ay, arang-arang. Ay, salamat Day. tao. Day. Day, hini. Sagot Hini, kami, Day. uy. Iya. Ang sa may nahitabo. Kitabo. Lubat ka, day. Ako lang kang giala sa paingon diri. Day, nga nung ibangon magkapaway, usa. Nakuyapan ka. Uy, sa day, rin. Aya, adto ko na ako sila ni si Pauline, ha? Ha? Kinahanglang silbihan ko sila. Uy, ako na. Dinhi ka lang. Pahuway dinhi. Ikaw nung magsakit-sakit ka lang yun sa imong dughan. Guy. Tao, day. Pahuway sa day, uy. Uyawan kay minimo ganina, abi na mong naunsa na ka. Ayaw, yaya. Ako ang ilang gustong pasilbihon. Ihatag tanan na nila ang ilang gusto. Day, masakitan ka lang. Okay lang, yaya. Himuon kong puthaw ang akong kasing-kasing. Aron dili madutlan sa mga kasakit. Kinahanglan kong magpakaligpon. Aron sa umaabot kong anak. Noy, yaya. Adoon una na ko sila sa komedor, ha? Day, na okay naman ka imong pamati. Wala naman ka sa ipamati, Day. O, kinangka ka. Uy, tana. Musunod ta. Aron kung magkinaunsa, naata magkabantay niya. Tabangan dayon nato sila ya. Sige, sing. Dali. Bak-apa na tos Delia, sing. Oo, dali. Sa muka, sorry kayo ha. Mura buka buwan na maglahon ang labang. Sir, sorry sa kayo ninyo, ha? Atong dito sa hospital. Problemado, manggug kayo ko. Wala akong trabaho. Wala na akong Sige. kapuyan. Atong dito sa hospital. Trabaho? Nagkinanglan di kang trabaho? Ang among-amo, nagkinanglan og nurse. Bisag dili nurse ko, basta kumaw mo ati man eh. Mupainom og tambal, mupainom og vitamins. Ang kanang among-amo, kwartahan na, milyonaryo. Sir, nursing man po ko. Pero ang kapan lang, wala ko ka-graduate. Aw, kung mao na, i-recommend na to di sa ospital, yatod ka na mo sa among-amo, i-recommendar ka na mo. Sir, hindi mo nang buhaton na. Dako kayo ng pasalamat na po, sir. Sige, yatod ka na mo.
maglakaw ha mo, Chacha. Dili ka lang sa amon dool. Aron kung doon na may gikinahanglan, dili na may magtawag-tawag nimo. Nagbisig ice tea na ang mga baso. Ya lang niya eh. Sige na. Kaon na. Unitan ka, babes, ha? Unitan ka, ha? Nga nga ba? Sige na. Sige na ba? Ah. Ako na sad, babe. Sumiti na sad ko. Iha! Oh, Pauline, iho! Abi ko bang magbaton mo pagkaon sa inyong kwarto? Ay, tita. Nananaog na lang mi kay... Sama ni mo, Chacha. Wala may hatid pagkaon sa kwarto. Ayun saan man gud ninyo mo, Chacha, din ni tita. Iha, unsa ba yung tita? Gikan karon pagsugod-sugod nagtawag na ako og Mommy. Unya na ng mami, tita. Kung maanal na ang kasal nila ni Ranil, o giniinyo mo, Chacha. O makasal na sa si Ranil. Mami, dali, mga onda. Kamu na lang si Pauline, iho. Human ako. Sige, kamu na lang din ha. May importante kong pagkikitaan. Kliyente nato sa kumpanya Ramil. Sige, Mami. Next week, mo balik ng duty sa kumpanya. Okay, ug ayaw ko kapain ninyo ha. Og iha Pauline, Yes, tita. welcome sa family. Og iho, Ramil, liho ka ng annulment nimo. Aron ba makasal sa bo si Pauline? Aron official na ang pagkasawa ni Pauline diha nimo, iho. Yes, Mami. Okay. Sige, I have to go na. Malate ako sa kong appointment. Okay. Iha. Okay. Bye, tita. God bless. Oh, thank you. Sige, iho. Take care. Bye. Oh, sweetheart. Sige na, mga anak na. Sa nga nangitan pati ka, ha? Oh, well, you done me, and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. Wait lang, It hindi mo muna. cannot Matrabaho wait. Nagsige ka mag-ulit exercise. Namu bitaw ko sing. Abi kay nagduong man ko. Aba diha oy. Ano gipamalhin man nimo tanawa karagod nga diri ra man Kau ha? Nag-ehersisyo ko para mga unat ang akong salitang ugat. Baya ni mo Minggoy. Ko nimo na tabangin ko. Lalo
lagi ning gibalhin nimo. Ikaw na ibalin, akong gibutang di, imo sang gibalik dito. Oh, kay di man ibutang. Gamiton ba na i-deliver ba yan nila? Magkatoy-toy. Kitas kong hawak eh. Ay, Tama may na, no? Goy. Abi ni mo, Ta Goy. sasing eh. Uy, na kay kong dahiliya, Goy. Uy, kay. Mo'y nagsilbing tao siyang bana o sa kabit ni Dong Ramil. Mao ni ron. Ang problema, the problem is kung makagwanta ba ka na siya. Naog ako Na si Dong Ramil nagpalami-lami dito sa laing kiliran. Goy, ako'y nahimutan sa dapit ni Dahlia, di ko kagwanta eh. Mamotos ko. Ano rin magdugay mangyug ko no? Bitaw sing no. Uy, trabaho na ta, uy. Di pahuway sa ko. Mao na kay giuna man nimo exercise, ikaw tikasan gyud kay kagoy. Kasan gud. O bitaw. Ay mamubok man ko no. Na, mao na ron. Ay panubo taon mo ha. Inyong manoy minggoy baya kapoy kay bubo ninyo. Ay mo paggahi ha, di mo pre na tong amuhang naggahi lang. Mo to kaya na, goy. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy gian